Kita ning way kwarta oy. Ha? Siyo, dugay pa kita kwarta kay dugay pa. Nailubi. Kung mo pras, may wa bunga. Di kining malasang kinabuhian eh. Napoy akong kabayo, di ko mahalin kay. Wa ko yung palit kay. Wa na, niwang na tayo. Basta kay main panapi ani no. Basta, nga may tao di ngawat is kulubi ba? Hoy! Sino sa mga da? Agay! Roy! Mapriso ka! Pare! Itig mayo kay ay gutyan. Ah, git-igit di ka di ay. Ali dre kay nagoy kay ilang mga nambal. Ato kang tabalan kay basig di padaot ka. Ali dre. Dugan na itong dadalar sa tiyan kay kay lang kung kay igit. Ay gutyan yo, please basket yo. Ah, di kasi gipadaot ka, gumika kay baga kang bayay gi inuangan, gumikan sa imong kagwapo. Tod po no. Tuo po abno. Kasi mo storya. Wala wala ko istorya. Wala. Kuyog ta, kay naamon ko'y kaila nga nanambal si Senior Aguilando. Ha, pita na ko. Tuwa dito sa sitio Manggahan. Huh? Ta karon kay dito ta magpatambal. Kana imong igit-igit, isa ra ka tambalan na, hibos na dayon. Mas maayo kag mokoy kay wala. O kuyog ta karon, pero nagi bayad. Oh, kila pa pa na. Ah, dito na nato sa butan og pila bayad. Donasyon. Basta kay nay bayad. Sige mo. Ato lang kay muli na kong tiyan ay. Ah, kuyog ta karon. Tango ko sa ka. Mayong adlaw da, senyor. Wa mangguro tao ni. Aw na di ay. Mayong adlaw da, senyor. Uy, unsa may ato? Na ako'y gidala kay patambalan lagi kay na daot yan tiyan igit-igit. Mula ka ko kay murang duha dre kay ang pagpanambal ni Senyor Senyor Aguilando bawal na ilang tao kinahanglan kamo ra gyud duha. Ha? Kag tambal siya kamo ra duha. Kay mura ka sa ko. Ha? Senyor, ikaw ni para na senyor. Eh, sulod, sulod. May may punto na. Senyor, Uy, unsa may tuyo? Unsa may tuyo? ambal na dito kay ay kong tiyan ay. Igit igit ayo. Kung ikaw nitong kalibanga. Aw. Yan ako paila kay kailan ka nako. Oh, Unsa may ngalan mo? patibot. Ha? Lingkod ta lingkod, lingkod. Teka. Bisir ta magsugod tambal imna sa ni. Pag inom sa isa lang ka labo. Unsa man senyor? Ano yung Tambal ka na. hotdog eh? Ay lang. Isa lang kalabok. Unsa man lain ka na senyor. Tambal ni. Mo ni kabilin sa kong lula nga. Ano ba kay kabayo? Ihi ni. Ihi sa kong lula. Wa ni hutdanan. Hugaw man imong senyor. Dili. Para mo tuo kag nga gamanan ko. Gusto ka nga patingon ko na kung mga langgam? Tuoy ko mo na patingo kon. Sige. Ako sang tawgon. Hunga! Tingo! Wala. Tayo mo tinura ang kon. Nawa. Tunga. No, no. Baka mo tuo. Gusto ka na kung lain pa langgam? Tugod yapon. Yeah. Tingo! Tingo! Wow! Wow! Hindi, nagkalungo ka to. Tingo ka. Last wow. Tinura, gamanan kita kayo. Guys, Gusto ka nga. okay, gamanan mo ka. Sige. Ulan! Ulan tinura. Ay, ito ano na. Kay Tama na, tama na. ba babasa ta ulan no. Pero kay ulan na. Ano ka? Tuoy ko na mo yun. Sige, sagot tayo. Buwan mo ba? Yan, buso. Busuhan ka na to. Piyong, piyong. Para maulian na imong kalibanga. Ay, gamanan mo ka. Igit ako. Hugawan mo mo, senyor. Ayaw, di ma. Sila? Ay, nagpalag-palag diya kaya para maulian ka. Oh, bayad na. Bayad. Pila na, senyor? 150. Bruh. Naka, nakuha pa ako. Para maulian mo kalabanga. Sige. Eh, Eh, napay. Musunod. Good. Sige, lakaw na. Eh, napay. Sunod na. Ako tabalag. Balik-balik unya ha. Lakaw lagi itong tambala ni Senyor Pilando. Sapi-sapi ang ginyan ni karon. Kwarta ni ginyan ni. Pila igibayan na to, Senyor? 150. Okay, morning, 50. Adi man silbi ni. Ako ang sa gatos. Imo ni spita kay ako igadala ato. Dili, kay ako may nagtambal. Ako Ayaw, di ba? Ako agi na kay kapoy kung kuan ato ilad-ilad ato kay sabik pa kuan ning balde, tubig. Dati tingog pa ko langgam. Ako agi ni. Ikaw si 50 rin mo ha. lah. Bilin mo na yung ako ang bag. Ay, noar ba ito kung daplit ito nga. Sir, kung mo tabi patapataran. Ubali ko, ito lah. Animal yung mga tawhana. Hinatong ilan ay. Ah, maay gid mo. Kung sabod ay mo. Maay mo kay maay mo tiyo langgam. Tinuon mo to. Alon ulan ko. Ano na ko tabi? Yung ila day. Buang, tinuon lagi to. Ay klaro. Tinuon lagi to. Teka, kapatay na si Senyor Pila. Priso ka ni, kapatay kang tao. Ah, wala pa na. Priso ka ni. Mapriso ka! Ay, Ani? inyo na ng kwarta. 150. Amo na ikaw. Nga, nga. Sabi ko. Mabatay ko ulit na. Ah, pala na. Wala na, mapriso yung kani. Ano yung hapit na nila? Oh. Ayaw, di ba?